Salamat ka dyan, Ninjo. Pakalipay mo magkaman kanuna ninyo. Oh, pagpakalipay mo lang tayo. Morning, kalipay lagi mga pagani sa plato pagani. Bilib ko ni Aisa kay asikaso jud mo nila ay. Diarsa. Bukan ni Aisa. Pas gipasan ko lang ay sa agi yan. May laki dito tumira. May laki dito tumira. Aisa juga. Manay mo gamaw din nag-asikaso. Tangan hinon mo sa mong bukid. Bukid na bakain sa mga Salamat radyo. Ma'am. Sus ginoo. Ay sa payan. Nagkita, nagjuta. Tabang tag-away. Di Amelda. Picture sa kuno. Picture. Basta magkakita ko sa video nila. Okay naman ko. Basta magkita ko sa video. Picture sa deck. Asa ko bang? Ang bakon gamay picture ko no. Ang bakon gamay. Nang naa si tatay. Ay kada lingkod sa ari. Atari, sa man eh. Unsa man eh? Floramina. Ha, abi ko gyapon na karga. Nagsakyanan ay luo. Gapo ka jud sakyanan oy. Hawak ka bang? Di maminaw kay panda may gingan ka bang gawa. Ay, kabang Kabang. Kabang. Ari na ni kabang. Salamat ka dyan ninyo mga ma'am. Salamat. Pag saging hilaw. Siguro kini tay buongon dapat tay kita. Parin sa ginamos. Direng kita bu. Saan nagbuangon dito? Subiso, niya kayo sarang mga bukalin, linto, yung papa, bantang isa to. Gilamian pila, sali naman to naman. Batibing. Tunurot na ni. Ha? Kalibo. Daghan. Salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo, nagikan. Ingan ako, ukan sa tamat na Mamo, doon sa rami. Flor na kung matumos Garcia, Flor, kay matulang pud mi. Ning bisita si Flor me. Dada ka kadyo, Flor. Pagdada, Flor. Salamat, Flor. Gas dari tani. Mana namanya tagan ni? Ngayon na. Dali na. Thank you, Rika. Salamat. Parang ko kita ni mo, Rika. Di sa deka. Bakasyon ka? Ha? Waka mo skila per me? Ano naman? Absin mama. Bye, Rika. Salamat. Kasir to. Bukal gusto kag tamo. Malapi ma. Ay sama sa magpagaskila alin ah. Dapat tayo sa. Okay, kamusta pagaskila? Kira ma. Sa may giing sir. Kung nagpasaway ma. Wa ma. Kasi nang laparo na po ka. Wa magud ma. Didi pang laparo ay ay. Yan na. Parang di ka mo kapin ma. Ang lain ikam. Di magkam-ikam. Nagdapos ka sinuday. Nagdatrang atang nagluto. Bakla na ba? Nada niya ko ang drive. Dahil nada niya tayo reward niya na lang. Tapos matang bakla kanina dahil.
Laos Midaris kuan. Ang isdaan. Palit na yung isda. Umat uang ng Maria Prima. Awa di ay. Kay. Di man pa pangingan ni Kiyatan tayo sa. Ikaw, pwede isda. Naog ko ma. Naog ko ma. Gitahong. Dami lagi itong buwara. Huwag ko ng laparo ma. Mantay ng laparo ko ako kami tawag tag isda. Ito ka. Here. Samang isda ay. Wala yung isda, te. Sama ko ng isda. Ano na? Ano na? Adam. Kanda ko. Dine, 280 eh. Sama ko na. Kuha ni dong, 300 ni ina ni. Gana. Uhaw. Anduhaw. Bitaw. Nani, pila pa ng kilo? 200 na, 200. Tilugon man po ni gagmay laman. Gani ma'am. 100. Basig sa bawon na. Saon? Pwede maka. Inuunan tayo. Pasara ko. Progreso. Kini, mo na lang. Oo. Natay, watay buwan dito ay. Watay buwan. Para mong maligay, gis Nga na rin sa ito. highway. Daras pa ka? Oo, na dito na. Ang pila ning buwara dam. Bus 20. Ilig dyan, pipino, te. Pwede na po dahil umupak ka. 20 ang kilo. Pwede pa, doble, te. Mapalit ko dari ay. Ikaw. Lami man po ni. Balikuan. Gasolina sa ko, te. Balik 100. Pagpagasolina sa ko, dari na mo. Dahil 100 dahil gasolina. Kaya Mo pila. balik 100. Lami man po ni. Ganahan ko nga ni man. Tabang ko na. Nga na yung ganang buwan. Di ko ganahan ito katong ilang palitunan sa aba. Ano bitang unuron. Marag galunggong nga buwan ba? Kainin man. Dagko ba daw? Laparo ra ba jud ka? Di na ko laparo mga nagla. Ayo ala kay mo gilang-ilang. Pangilo para dyan. Kuan man na siya ka ng district na. Dali. Manang mangilabot si Jausay sa maestro. Ma'am, kanang nay kakita bitaw ko palo man kuan ang mga autism nga mga kuan. Ako ka ang gipalo kay makakuha ko kuan kay kang kindi pangilinan bitaw. Oh, kana. Tanaw ko dalo. Lain man din na siya lag kuan mga Oh, kuan di ay. lalahi. Limpyo tas isda. Mani mong napalit. Dua ka klase kuan ka ng singanda ni. Kaning dagko mo ni anduhaw. May budloy, anduhaw mang dagko. Sama ni. Anduhaw unja. Hala, dagko ra ba ni nay sa bunon. Ug kani ununon. Inay isa ni isda nay. Sama rin eh. Ako kare de ko inuunan dagko. Di da ni pwede pa dyan sabon ni kay labas man. Mao ni tag 300 kilo. Da kare may tag pila ni 250 grabing mahal lagi isda eh. Asa nang limpyuhan. Mangig tamban nga. Di man na kilugon. Nja, napalit po kog buwad. Nganing buwara may favorite. Ditong kuan. Buwad nga laing klase bitaw nga unuron. Kaniyang ganahan bahalag ni Pistera. Na, buwad is light, there is bukid. Mani madali ang sedaan, parisag itlog. Ako buhi na kong buwad man. Mga bata ray. Lisod. Guys, maglimpyo sa kudani. Ito na itong limpyuhan daan.
Manguha de ko kuan. Kamunggay. Ato ko magkuha to Madlo ko manguha dari sa krasada nga kamunggay kanay uod. Aray ko makuha. Kuan kananay. Pwede ba kapag butang? Nay, pwede butang nga ganas, nay? Ina dayla. Inalik siyan. Atang kamunggay. Kamunggay ra. Dis na mo angay ko ang kuno. Ganas na rabe kang ganas. When kamunggay is life. Tara. Na naghana ka jug talbo sa kamuti dari dia. Grabe kamutihan. Grabe talbo sa kamuti daghana. Shout out day ko sa ning comment sa ang vlog ba. Natinga si Za kay katunghang gi-upload des niya agi. Ningon si Za nga dis ako no kuning dako nganong di ko kamao mga muti. Na, dari gus amo ara sa una sa ako'y nagdako. Wako kaadyo ka apil-apil din ng pangamuti. Kanang mga trabaho sa uma. Nakahinumdum ko, nakaapil ako guna sa kamaisan. Pero ka nagisugo ko pangamuti. Wadyo ko na ka-experience kay sa una. Di ko suguon nilas na nagtatay kay mawalaging masakiton ko. So manggod ko nga hubakon ko. Mao nang wako magapil-apil din ng mga buhata. Wako kasuway og nangamuti ko. Malagi ang nasawayan ko anra kanang maguna, magpanglin sa mani, kanang magtanom sa basak wako kasuway. Kuan ra kanarang kanang magkamot, maglimpyo sa kuan pero di pud kadyo. Lagi nang karauton man ko sa unang panahon. Sa mao na itubag sa ijang comment nganong dis ako no ko nagdako. Dari ra good pod. So magharus ko dari ang kamunggay. Dali, Liana. Habang harus sa kamunggay dali. Sarong ka. Makapanayakon tag sa Diyo. Practice. Ikaw, mga tiguang kinahanglan jud na ikuan. Nay sabaw. Mara mga dyan ay madali-dali, kamunggay. Namang sabaw sa isda. Si tatay nga rong rasa. May na dyan nagkuhan, tadyo. Nili. Mana ibu utang bata. Nanilig si Jajan jenggi limpiog dari likoda. Ngana. Butan mo guling bata sa jitay mga saputan po di sija. Pagpadadyo na imong pagkabutan liksi. Na limpyuhan na jenggi siligan, limpyuhan to dagto. Manay very good. Sana all butan. Na shout out sa imong papa. Sagdira laman to. Sagdira to imong papa. Huwag na pa kanana dagana mo. Duha na mo sa Liana. Good morning dito tanan guys at lang Sabado ron guys. Kani palutos ang mama favorite namo guys. Si sama ko na magluto guys. Kanang
Di makuhilig og corn beef, si Bingbing no hilig og corn beef, ako di ko hilig og corn beef guys, kay ludon ko biglaan ko corn beef guys, kayo pumaanad din suwa guys. May kari paluto guys, kami tagsamit liksik si Bingbing guys. Kanang kamusta naman mo guys? Kanang ukoy ra gyapon mo guys. Kanunay ra ba ko magambos Ginoo nga ubanan mi magtuog guys. Guys, ngari may ang ipaluto guys, di makuhilig og corn beef guys, si Bingbing hilig og corn beef guys. Kanang manawagan day kong tita Marilo guys. Hi Tita Marilo. Gimingaw na dugay na jud daw magkita. Sukad-sukad na Tita Marilo, sukad na mus Cebu Tita Marilo. Mo na lagi ko si Ibu sunod kami yung mama sakay mig-series Tita Marilo. Sakay tagbar ko mo adtos. Lado ko ng Cebu ma. Kanus ara mo ning gikas Cebu Tita Marilo. Ay Tita Marilo. Magpaluto day kog ngaring suwa guys, di ko hilig ko corn beef guys. Ikaw ray luto dari ma. Ngari may lutoon sang mama guys, di man ko hilig ko corn beef guys. Lutoon bitaw ko corn beef nay. Bing, di ko mo ang corn beef bing. Siya guys, lutuin na ni Maha. Pwede, mana? Ngari may paluto sagsakas liksi bing. Di ko mo ang corn beef bing, kay lutoon ko corn beef bing. Guys, good morning yung tahan guys. Kamusta naman mo guys? Okay mo guys? Mama vlog pa kuma? Malapi ma? Kaya ni? Para sa reklamo mo. Vlog pa ma? Guys, Kapag sa tanda na. kalipat naman ang kunay. Kalipat na kunay, kalilasnay. Unsa? Kalipat na kunay, vlog ni kalipat na kunay. Kalipat na mo yung vlog, Bing. Sige, sige na. Guys, wa day ko'y klase karon guys. Absent na kung di ko ila kanis ko ila man ko gapon guys. Karon ako ila Sabado. Sa Sabado ron guys. Absent ka mo. Sabado ma? Ang Sabado day ma? Mamudog na kung tayo sandas kabi ma. Manawagan kong papadaw na kay gimingaw ko ma. Manawagan ko ma. Hi papadunas, wala mo kunin mo balik kasi dugay-dugay na papadunas. Balik ka ko dari papadunas. Kanang maluoy ka papadunas kas ara kunin mo ari karon no nakamubalik ug ari magi. Di ko maka lipat papadunas. Paluluoy na ng taong di mo waluluoy ni mo eh. Adi ko di ko paluluoy ni jama. Tawa. Di ko sigud pangita ma. Wala naman ka nga niya. Wala naman ko ni mong ngariad Papa Jonas. May tinatalab na ko ni mo ngari Papa Jonas. Wala yung pakita mo na yung video ko sa Papa Jonas. Ngariad sa ko kung balik Papa Jonas. Maluoy ka Papa Jonas. Nagdagay paluluoy. Oh, di ma. Nagmahal ni mo. Natin nagdaghay na nagmahal guys. Nalutuon na kung mamagingari guys. Kasi sa mislik sa gibing guys. Kansa dili nga duha ra man eh. Duha day guys. Di man ko hilig og corn beef guys. Kung di po din na. Nilay ko na sa hilig ng corn beef. Ludon ko corn beef. May corn beef dato. Adaw ko pakan ang corn beef. Binga ludon na si corn beef bing. Guys, di ko hilig og corn beef guys. Mo lagi di hilig. Ikaw hilig ko corn beef bing. Na. Kakain corn beef bing. Hindi na pa ko hilig og corn beef bing. Di ko na sa hilig ng corn beef.
dito. Kaon na video ko kumpit pa kayo noon na ma. Hindi ko hilig kumpit din. Isa ba din hindi man ma. Yung cellphone is life. Grade to sang kuya ay. My kind brother. Diyan ko sinabot ni kaadyo kay parang auto. Auto ka. Auto nga, buringig. Buringog yun. Apot to na na pagka. Kuan. Grade ko kuan. Happy birthday to my brother Char. Diba para ba tayo ka po kuya? Ay, dang uyab. Dagang uyab. Wait lang. Nag-delete man. Bulag lagi to sila lagi. Char, bulag yan. Wait lang. Sumipit lagi ni. Nato lagi. Promise. Char, dapat gatong ang birthday po na. Gi-post po kong kuya. Gi-post po kong kuya pag birthday na. Lang ipada na. Diarag sa kuya. Diarag. I am happy with you, who I am. Every day, in every way, I am becoming better and better. Char! Si Janela Usoria. Janela Usoria. Ah. Na! Hindi ko yan. Okay naman. Kira bitaw. Kira bitaw te. Okay. Ikaw naman lang ni okay. Okay na lagi ni. My brother have ano jowa and dahil mo nika nga. Panidaas, aloy. Kaya ba sige mo ari? Tayo na nanda. ang tanawa mga comment sa vlog nito Ali. Natingan si buhang ko ate Ale? Ada Alex? Mama? Yara. Tanawa na kag sa pag-comment ninyo. Grabe! 1.2k views katong basig buntis ko. Lahat. Basak man. So guys, mamahatan ninyo no na yung giluto para sa mga bata. Inunan is life. Pinutos og dahon. Blood. Dapat tayo buwad. Ada bukan models ko. Matulog sila.